Hagunoy puting isla sa Surigao del Sur, specific sa Britanya. Daghan matimo, swaki, wild lato, samtang nagligo-ligo. Sakay sa baruto ug mga kalingawang inflatable boat nga giyuyoron sa motor sa kadagatan. Kun didto ta, turista mudagsa karon og unya aron makasinati sa kinaiyahan tagsa lang maabtan. Lami kun naay sulod ang bulsa kay bisan kita makasakay sa guyod-guyod nga bangka. Daghan sab makilaw ang imo lang ginhawa ang paundayunan. Daghan mahimo sa isla, makatami sa pahiyom, model nga pinakalit ug hugyaw sa mga kasama. Sa sunod laing isla ang atong abton aron ang kabug-at sa kaugalingon maibsan sa mga nahibiling kinaiyahan nga wala pa naabtan og nagpabilin pang gialimahan sa katawhan gikan sa kahitasan. Kalami ba kung kini atong maampingan aron daghan pa ang magmayang turista nga na in love sa kinaiyahan.